everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Katapusan kada ugat. Na akong armas. Suklan ko kamong putol sa kamay. Dagadog na. Di ko magpasabot sa kumanglihok. Padayon kong maglakaw. Bisan sa makusog ang pagpunog sa umat. Oh. May kani kay iko ng bilabay ang patrol car. Hinahap ka na mo sa imong gipuyan, RJ. Salamat kayo, sir. Salamat kay ni akin ha. Kusog kayong uwan. Usay resulta ba, LJ? Lain na sang hitabo. Usa ka drug pusher. Nakita ang patay. Nasaan? Ay, pagkalabad yun sa uwan ni inyong trabaho, RJ. Pilit na mo kining sa gubangon. Tungod kay amo kining trabaho. Isang asa napit. Naan eh. O man gani. Pero doon naman say dapit nga malinawon tingali. Oo. Naan din na. Samtang may kinabuhi pa. Dili gid mawagtang ni mga badlungon sa katilingban. Unya, di po silba ang maong biktima. Namatay pinaagi sa dunggab. Og may note gihapon. Sakop ni Mr. Carpio. Mr. Carpio? Nag-unay kining maong mga pundok karon. Kay doon na say mga patay nga may note. Sakop ni Berting Cobra. Nag-ilog na sa katigayunan. Ribal sa tingali silang negosyo. Okay. Salamat sa info. Bye. Visit. Kumpirmado na. Gipadako nimo ang imong atraso kadako tisoy man dirigma. Nga na, bossing. Gipatay si Bungi. Expected. Unano? Expected ka na. Klaro na kayo. O wala yung suspect ka na. Maura yun si Tisoy, mandirig mo. Oras nga magpakita siya nako. Di gyud siya magmahay. Ug oras nga makitaan siya sa akong mga tao, bitayon ko siya. Nanglan yun. Tungod kay libing siguro. Next, ikaw na ang sarang target ni Tisoy, mandirig. No. Di ko makatugot nga mao ka na mahitabo ka nako. Dili unano. Hello, Ara. Nakadungog ka ba ka nako? Uy. Loy kayong imong mga mata nga nagtanaw nako. Ha? Saman. Gusto ka pang turukan ko ikaw? Mr. Carpio. Yes, ako. Ug ding tungurag gusto kong tudluan mo ako. Hain karon si Tisoy mandirigma kun Berting Cobra. Kasultihan ba ko nimo? Kung asa siya? Dili. Gusto ka bang patyon di ka sa kulata? Gusto ka ba, ha? Ha? Tugan! Tugan! Asa si Tisoy mandirigma? Asa! Patiyan na lang ko, Mr. Carpio. Patiyan na lang ko. Gusto ka di ay, ha? Pues karon na yun. Ihatag ko nimo ang imong kamatayon. Kaya... Sige, pati ako. Sige na, pusilan ako, Mr. Carpio. Kay Baksyon tabitaw ka! Baksyon di ka, Ara! Lungagan ko ang imong agtang! Ha? Lungagan ko imong Punta pa agtang! rin paabot. Ha?
Ayaw pagpangilabot, unano! Mr. Ha! Relax. Gamita ang utak, Mr. Carpio. Wala kay alas na kupta. Buta-buti ka na uniya. Sa? Dagan kapag makuha, gikan kang ara, Mr. Carpio. Ha? Ang labing importante, si Ara, mao ang imong yawi. Kung asa naglublob, si Tisoy mantirig pa. Pagkahi kay ko, di mo tugan! Ayaw pag-surrender. Unano? Bisag unsa pa inyong buhaton ana niya, di ba? Nagpitok-pitok ang mata. Nahibaw ko. Naglutok lang ang kalimutaw, ini bayara. Pero nasayon ko, di na mutug mo sa pagkakaroon kung asa si Tisoy. Dili pa. Unano? Ay, salamat nga nito ang nag-ulan. Oy, wa pa man mabalik ang amahan sa bata. Asa naman ka siya? Ay, hala, pasig siya na ron. Ay, wa di ay mabalik ang inahan sa imong anak, do? Wa man ang Ay, asa man di ay siya paingon. kuhan kining nilarga siya. Nilarga? Oy, iya lang gibiyaan ang bata. Gagkagamay pa, ane? Importante masad niyang lakaw tingali man ang Ay, mao ba? Ay, yun na, God. Kinsa da nga ani mo do? Dudoy. Dudoy? Unang huwid siya. Ay, nga nung nilarga magyud ang imong asawa? Gibiyaan lang ang bata? Baka ka na ko siya. Ay, nakaako sa duri siglarga, no? Nga gamay pa kaayong inyong anak? Bitaw na ang sultihan ka. Iubanong na ang laki ang akong asawa. Ay, ginoo ko! Mao ba? Mao ka ng tinuod na. Miuban siya siyang laing laki. Hinundan nga kami na lang si Dudong ang nabilin. Nagpangita mi niya. Pero wala na mo ikita. Uy, kaluoy man ninyo, oy. Salamat na lang gani kay nakadangot minimo na. Ay, ayaw lang kabalaka, do. Ako naman siya nagpuyo ng akong gamayng tindahan. Salamat manang. Pastila, no? Kauso na baya ron niya ang babae mo piya na sa ilang bana. Wa tingali makagusto na ko nang. Ilabi na kay bati makugnaw. Oy, di man sa dagway, maisukdan na sa maayong panag-uban. Kundili, diha sa maayon ninyong batasan. Naitabo naman manang. Wala ko'y mahimo pa. Tuwa na siya sa laing mga kamot. Ay, pagkaluoy ninyo taon, oy. Nang, muhangi lang ko ni mo. O pwede ba mo istar lang unang pinakaadlaw? Kung doon na ko'y kabalinan, mo balhin lang rin eh. Ay, way problema, do. Unsay huna-huna mo sa kong gisukit, Mr. Carpio? May utak ka sa daunano. Ayun sa pagpasabot siya, Ara. Kumbinsiya siya. Lingnaha siya. Asa man ang iyang palabihon na magpadayon ang inyong atraso? O kung niya mamatay sila si Tisoy lakip ang ilang anak? Or, aron way daw tang mahitabo? Mas mayo nga magpadayon ang inyong panag-uban sa grupo. Mutuo ka si Ara niya na. Wa sila yung mahimo. Kung dili siya mutuo, narang kaniya. Kung mayo to ipalamas, nga gipalihok mo na ang tanan imong mga kontak, ang imong mga liquidation squad, ang imong demolition team. Ug oras nga makita ang si Tisoy, mamatay kini lakip ang ilang anak. Unano? Hibaw kung mahal niya ang iyang anak. Lakip na si Tisoy. Pero oras nga magparayo ng inyong paragbangi inig abot. Kung panalitan, hikitan, pinatyanay na. O niya, makatugot ba siya niya na? Samtang kung magkauli ang grupo, safety pa. O niya, padayon pa ang pangwarta. Anong sabi mo? Sakto ka, unano.
pakigsultihan ko si Ara. Og oras nga na si Tisoy. Bitaya siya, Mr. Carpio. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.